Life is short. Tick tock, tick tock, tick tock. Mata. Kaon. Maligo. Motrabaho. Matulog. Unsang orasa na? Unsang petsahan na? Unsang tuiga na? Paspas kaayong panahon. Tiguang na, gikunot na, giaybag, giuban na, wa na nga bungkig ng ngipon. Kumusta naman ang heart? Bisan unsa pa kataas sa atong pisi sa kinabuhi, naa gyud nay sinugdanan, naa gyud nay katapusan. Ang pangutana, ready na ba na moatubang sa Ginoo?